Pastor, mayong hapon, may pangutanan lang ako, asa ang Dios sa wala pa gibuhat ang langit o yuta. Okay? Daghang salamat niya, Igsoon. First, ato sang basahon ang Salmo 90, versikulo 2. Naging dire, Igsoon. 90, versikulo 2. Sa wala pa patunghaa ang kabukiran, og ang yuta, og ang kalibutan, nga imong gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan, ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios gihapon. So imo nakita, Igsoon, bisan pa wa patunghaa, minang wa pa buhata, Igsoon, diha na ang Dios. Ang imo pangutana, asa ang Dios, Igsoon? Ingani nga punto, ang Dios, Igsoon, is omnipresence. Bisag asa, naa bisag asa. Gani, usa ka pamatuod na kanang Mateo Kapitulo 18:20. Ang 18:20 ninyo, kung adunay maghisgot sa akong ngalan, na ako's taliwala. Kung gisgutan siya sa Pilipinas, si Christ na as taliwala. Kung gisgutan siya sa Amerika, si Christ na as taliwala. Kung gisgutan siya sa Russia, si Christ na as taliwala. Kung si Jesus siya gisgutan sa langit, si Christ to kay ang Dios omnipresence. Maunay mga quality or kalidad sa usa ka Dios. Naas sa tanan, makagagahom sa tanan, gitawag nato og walay sinugdanan, walay katapusan. So imo makita, Igsoon, di mo malimit ang usa ka Dios sa usa ka place. Kay kung imo siyang ilimit, Igsoon, dili na siya Dios. Mabita tong nainangutana, nakoy nabasa nga libro nga elementary pa ko, ani nya wala pay high school, wala pay internet kani adto, Igsoon, nga gipangutana diha kung mahitungod sa kalibutan, mahitungod sa Dios, sa pagbuhat sa kalibutan. Ingani mangod mga pinangga. Kung magbuhat ka og computer, asa ka? Nakasulod sa computer o gawas computer? Nakasgawas sa computer. Maghimo kag radyo, nakasulod sa computer, nakasgawas sa computer. 5 minutes ang nabilin. Nakasgawas sa computer. Sa dihang ang Dios nagbuhat sa universo, sa langit, sa yuta, o guban pa, asa ang Dios? Imo makita nga gawa sa universo. O asa man ang gawa sa universo? Atong basahon. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 3 o 12. Mao ni ang gipahayag sa balaan nga kasulatan. Okay? 12. Dusta sugod. Nakaila ako og tao nga anaa kang Kristo nga napulog 4 ka tuig na karon, gisakgaw dala ngadto sa ikatulong langit. Asa gidala? Ikatulong langit. Kung diha ba siya sulod sa lawas o gawas, wala ako masayod. Tres, o ako nasayod nga kinintawhan naggisakgaw dala sa paraiso. So ang ikatulong langit, Igsoon, tuad dito ang paraiso. Atong nabuan ang permirong langit, kinitawag na to og atmospheric heaven. Genesis Kapitulo 1, gibuhat ang langit, naa diha ang mga langgam, that is first heaven. O sa Psalms chapter 8, verse 3 and 4, mao na gitawag na to second heaven, nga gipamalandong ko ang imong kalangitan, ang bituon, ang adlaw. So that is starry heaven. O ang ikatulo, gitawag og heaven sa tanang mga heavens. O mao ni ikatulo nga langit. So sa dihan nga gibuhat ang universo, ang first heaven nato o ang second heaven, nga mao ang starry heaven, ang Dios to sa ikatulong langit. O asa na, wala kita nahibalo. Kay mismo gani si Pablo, Igsoon, igo raman niya nakita sa usa ka pananahon. Pero gihulagway niya og ikatulong nga langit. So pag-ingon, asa ang Ginoo, kung magbuhat kag computer, nakasulod sa computer, wala nakasagawa sa computer. Kung magbuhat kag radyo, nakasulod sa radyo, wala nakasagawa sa radyo. Sa diyang gibuhat, ang langit ug ang yuta, asa siya? Wala siya dito sa langit ug yuta sa panahon sa pagbuhat. Kaya nga naman, God is everywhere. Bisag asa ang Dios, Igsoon, nahibalo siya sa tanan. That is Diyos. So dili nato malimit, Brother Anton Golben, ang gitawag nato og Diyos. Okay? Daghang salamat niya na, no?